Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngaynig abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko dyan ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputo. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Aramin Production Center. What's the style? Ako si Dennis, ginaingon, gihatag o gibuhat ko na ang tanan. Aron makatong kas pagmahal o paghigugma din ako. Apan, wadyo ko nimo. Mao nga gidawat ko na lang nga ikaw. Dili ba ako? Mao kini nitabo sa kong kinabuhi nga dili gina ko mahimong may kalimtan. Dali na, Daibil mo! Di ko na ta! Magdakop-dakop taray! Oh, Dong! Kadali lang! Tiwason sa rin ako ginamang soft drinks! O sige, paabot ko ni Madre ha! Oh. Mahal kayo ko ni Dennis. Apan ampot pa. Dili mo ko happy uban sa iyang kiliran. Si Carlos. Siya paghihapon ang niya sa akong kasing-kasing. Oh, sigaw mo rin. Mikawas na siya sa dagat. Og niya pa ingon Dennis Cottage. Go, Vilma! Hiyaro magkadini, uy! Ang imong uyab ay naglangoy-langoy nas dagat! Ay na, wa ako ganahin mo ubog sa dagat, gaw, uy. Doon na ba ko'y gihuna-una, gaw? Si Carlos paghihapon ang imong giuna-una, ha? O, gaw. Si Carlos lang gihapon. Go, Vilma. Ayaw isiki ang gugma ni Dennis din, uy. Kana kay imo na siyang gisugot. Kalimti na tong usa katos Carlos. Ug ana i-focus ang imong panahon, ang imuhang gustong mahitabo kang Dennis. Oh, iyala, gaw. May kawas na sa dagat si Dennis. Huwag niya na siya paingan din eh. Uy, ayaw pagsaba ha nga naguna-una pa kong Carlos ha. Ulagi. Tara! Di ko na ta! Timing sad nga, nahurutan ako akong giinom nga soft drinks. Tana dong, maligo na ta. Magdakop-dakop ta. Unsa? Oo na, pabarong. Ibati ko nga, huwag pa makatong sa pagiguman ako nga akong uyab. Pastilan. Ako'y naluoy ni Munag. Unya ra ba, nag-isgot ka na og pamay. Kay nagplano ka na nga siya nagyud ang imong pakaslan. Mo plano na ko pa. Kay basin kung magkasalami, diha na siya makatong sa pagigugman ako. Para na ko, nak, no? Dili maayo nga magdali-dali ka sa imong hukom. Nga mamay o magpakasal ka. Mas maayo gyud nga magpakasal ka niya nga may luna ka na bisan gamay ang diha sa iyang kasing-kasing. Pa, Gusto ba yung papa ni mo, Dennis?
Ayaw dayon pagpamay o pagpakasal ni Vilma in town, uy. Mataod-taori unang inyong relasyon. Kung makat-o na siya sa pagmahal mo, kana mo ng tayma, mo na lang hikayo na nga magpakasal kaniya. Isultihan ka lang ka, Dennis, no? Bisan kasal na unya mo, kung wag kitsyag gugma ni mo, maabot naman gihapon sa punto nga iyak kang biyaan kung makakita na siya og lalaki nga iyang gikugmaon. Samot na kung magpakita pag-usab niya si Carlos nga maogi iyang gimahal. Na, biyaan gid kaniya kung magkasinabot sila pag-usab. Kani, Miray, suod mo mo nga higalas, Belma, no? Oh, unsa mo yung gisulti rin bahay na ako, ha? Wa bagay paglaom ang ako pagigugma nga to niya? Ha, Miray? Matod niya sa pagtakaron, wag gid siya gusto nimo. Usa, ayaw sa pagkasal niya. Unya na. Kung ako pa ikaw, no, si Lorna na lang ay. Siya ang imong uyabon, kay siya ang tinuod nga nahigugman ni mo, Dennis. Si Loring na. Miray. Manay sulti ni Dennis tayo? O, Deloy na, uy. Dako, gud iyang gusto kang Vilma. Unya, unsaon taman nga si Vilma o may gusto niya bisag kamay. Ang buot basad, uy. Nganong wa man sad siya makagusto nimo. Guwapa man unta ka. Maayog lawas. Pero, tuwag siya may kupas ang babae nga. Padag ka na nahlabti sa mga uyab. Mahal na ko siya, day. Busa mintras ulit tao pa siya. Maghandong paghihapon ko nga iya ko makita. Kaya na ang kanunay na kong kiampo sa kahitasan, day. Day, Lorna. Mao ka na. Dili lang una ko makigpanuroy ron, uy. Okay gana. Day, kumusta mo kita manuroy? Day, kanang gusto ko nga malingutan doha ba? Unya na, good. Ug mahimo ba? Ayaw na pagsigig pakita na ako. Kay sumol ka na sigig tanaw na mong tagway, eh. Oh, kay Vilma. Sorry dong ha. Wa ko'y tuyo nga pasakitan ka. Naibaw ko nga dako kagugman ako pero sumol namang good. Sige lang tagsuroy. Sige, Day. Ulit na lang ko. Unya na. Unya na dong. Ikaw sad nung. Kay bawa kong gisakitan ka sa kong gipanulti. Beno, ako namang usaron din sa bay. Huwag tangon ko ng imong kahiubos, ha? Tana sa kong kwarto dong na. Mag-sex ta. Tana dong, Dennis. Huwag tangon ko ng imong kahiubos dong, ha? Ako'y bahala di mo. Suksukon ko ng maayo. Agoy! Ay, kalamig! Vilma, I love you. Karon yaan ko ng imo. Kini. Aray! Patay na ko! Vilma! Ansa? Haula giday. Nagbuwag naman din sila sa Carlos o ganyang uyab, uy. Hala, nagkita mo ni Carlos mo ba? Wa pa. Pero ang iyang amigo, nangayo nag-number na ako. Kay tawagan ko na ko ni Carlos. Dahil makigbalik ko na siya na ako. Ay, pastilan. Unya, kung manawag si Carlos ni makigbalik ni mo, imo ba siyang sugton o ipadayon ang inyong relasyon, ha? Oo, day Miray. Kay hangtod karon, si Carlos pagyapon akong gihikugma. Oh, Day Vilma. Regidangat. Nagkabalik di ay sila si Vilma o ang iyang uyab. Opa, umiyak kong ibugan. Nakabalik na ko sila. Si Carlos. Carlos mo ganyan ginawa pag-ayo. Pues, ayun nagpamugos, oy. Si Lorna, may pas Lorna.
Dako siya gusto nimo. Pamisitahi siya og uyaba. Si Lorna ang dad-a sa altar sa kaminyoon, Dennis. Salamat, Lorna. Ngayon ko isubot, ha? Nasayod ka kit nga mahal na ka, Dennis. Busa dili ko mo imong pakyason kini imong pagpanguyab na ako ron. Nahibaw ko. Wa kay gusto na ako. Apan buhaton ako ang tanan. Aron imo ko higugmaon, Dennis. Lorna. Nalingaw ka ba sa itong pagpanuroy, Rondong? Uday, lingaw kay ko. O ikaw kay ko ni mo, day, kay imo magunta ng gasto. Hindi man ka masugot mo nga akong gasto. Sakti lang ko. Doon naman ko'y kwarta. Kining, day, Lorna, okay ba ni mo nga Nga? manahontak motel? Oo pa. Mahal ta kaayo ka, Dennis. Busa ihatag ko ang tanan nimong gusto. Salamat, day, ha? Taxi driver, ihatod may labing doon ng hotel, ha? Ka-cute pa, oh. Baba ni ngayon mo rin, cute kayo. Gusto Gago ko kayo nga, virgin pa. Mahal ta kaayo ka. Ikaw ang tagyanan ko sa kong kaputli, Dennis. Ay, kaputli. Katus kay ko, Dani. Karoon pagit ko makasakay kay Kapani. Mo ba? Alibi. Ato nang ikuan, be. Lamin na kayo. Yes. Basta tarong, be. Oops. Kana. Karoon. Kini. Agay. Ang sakit. Yes.